Mga ulo sa balita sa TV Patrol North Mindanao. Lalaki nga nag-post online pagpanghulga kang President Rodrigo Duterte may surrender sa Usami City. School principal ug mga higala sapong nag-inom taliwala nga dunay liquor ban. 5 ka frontliners sa Baluy, Lanao del Norte nagpositibo sa rapid testing. Ug 10,000 pesos imulta sa mga dili magsuot og face mask sa Iligan. Kini ang TV Patrol North Mindanao. Mayang hapon, North Mindanao, kini ang ABS-CBN special coverage sa COVID pandemic. Mitahan sa Usami City Police Station ang usa ka lalaki nga mitanyag og 150 million pesos nga reward para sa mupatay kang President Rodrigo Duterte. Sa pahayag sa Presidential Security Group, krimen ang pagpanghulga sa kinabuhi sa Pangulo. Nagapatrol Dina Diestro. Mi-surrender si Jomar Ibcar sa Usami City Police Station. Humaniya na siren nga gipangita siya sa mga pulis. Gamit ang ngalang Jomark Medina, nag-comment kini sa usa ka Facebook page nga mutanya kini og 150 million pesos nga reward money nga makapatay kang Pangulong Rodrigo Duterte. Laing comment pa niini nga mamahimo nga siya mismo ang mupatay sa pangulo. Actually nanami kuanjud magdrink hen pa hen ba. So, isurrender na tuto ana. Nga naghimo atong account ba nya kay noon din ng mga Medina di sa Usami. Ang taga Medina, itong kapitag po mga Medina, yun siya gusto maraot ng anan, mo to nga, yung di-divorce ito nga, siya gigabuhat. Ito nga account, Jomar Medina, yung gihimo nga account. When pack, yung anan is Jomar Ibcay. So, nasa grupo ba sa katong, dito man yung ikuan sa marag, dekologuan sa itong akuan, nga FB ikuan nila. Dito niya gihimo. Gi-report siya sa mga netizen human gigamit ang apelyido sa pamilyang Medina. Ang tropa ko nang ningaw-ningaw ra nang ningaw jok-jok na tawat ko sa ubang naiban ko nga naidi meeting ko nila ko nga. Ako kung toa nang ningaw-ningaw. Sa pahayag sa Presidential Security Group, giangko ni Colonel Jesus Durante nga nagpatabang sila sa mga otoridad human ilang na monitor nga dunay mga nagpost online nga nanghulga sa kinabuhi sa pangulo. Gipahimangnuan sab niini ang publiko nga ang pagpost online makonsidera nga inciting to sedition ug kalapasan sa Cybercrime Prevention Act nga maoy mga kaso nga gisang at batok Ibcar. Dina Diestro, ABS-CBN News. Dakpan ang usa ka public school principal human na sapon sa mga pulis nga nag-inom kauban ang laing 8 kahigala sa Hingoog City samtang laing 9 ang aktong nasapon sa mga pulis nga nagsugal. Nagapatrol Joey Yekek. Naaktuan sa mga pulis ang school principal nga nag-inom uban ang iyang 8 kahigala sa barangay 19 sa Hingoog City kagabi-i. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Ariel Philip Puntillas, unang nakadawat og tawag ang kapulisan o gireklamo ang kasaba sa mga gainom. Pinaagi sa report, no, katawhan sa dito nga barangay, nag-report sa atong kapislang ng mga lupuha, sige na rin siya giinom dito, niya panlungo, dili mo patuo, pagpunlungon, mumundang, dili mo balik na po. So atong ipa-actionan, itong ipatuan, led by Captain Digaspe, na dito yun, naktuhan din sila nag-inom. Nag-create o alarm sa mga katawahan sa barangay. Nakumpiska sa otoridad ang mga botelya sa ilim ng makahubog, mga gigamit nga baso o pitcher. Nagdumili ang principal nga muhatag sa iyang pahayag kalabot sa iyang pagka-aresto, kinsa na-assign sa magsaysay ni Samis Oriental. Wala o nagipanganlan ang mga dinakpan tungod kay nakatakda pa kining kasuhan sa paglapas sa Executive Order No. 20 kalabot sa liquor ban sa syudad, lakip alarm and scandal. Samtang dakpan sab ang siyam katao sa Barangay 24 Hingoog City, humanasapon nga nagtong-its. Isa ana katong babae, usa ka sub-beneficiary, poor peace food. No? So, at the same time, malay mga poor peace na nagsugal dito. Muya po, no? Gibatlong nasaon na pero gapadayon gyapon sa ilang ilang aktibidad sila binaka-involve sugal dito
sa area. Na-recover sa mga pulis ang baraha, lakip ang kwarta nga gigamit sa sugal. Base sa Bayanihan to Heal as One Act, mamahimong mapriso hangtod sa 2 ka bulan o multahan sa 10,000 pesos hangtod 1 million pesos ang kinsang makalapas sa quarantine o social distancing. Joey Akyek, ABS-CBN News. Gidakom sa mga pulis ang usa ka SAP beneficiary sa Iligan City nga nasapong misupak sa kwarantina. Nakuhaan matod pa kini og illegal nga droga. Nagapatrol Roxanne Arevalo. Gibalog sa presinto 5 si Lloyd Lord Priscillas kinsa unang gisita sa mga pulis sa paglapas sa color-coded scheme nga quarantine pass. Sumala sa kapulisan, mipalag kini dihang gipangitaan sa quarantine pass labi na kay dili pa ni ini schedule unta nga mogawas. Kay matag Miyerkules ug Sabado ra siya gitugtan nga mogawas base sa iyang quarantine pass gikan sa Barangay Saray diin kini residente. Apan diyang gikapkapan sa mga pulis, nakuha matod pa sa iyang bulsa ang gibanabanang 1 gramong shabu nga balor 4,000 pesos. Di-listed man to siya daan. Under monitoring to na to siya. Galing lang, ayang kapang tagaan, katurag yung iyahang kwan, katurag yung regular nga customer ba? So, maglisod ta o kwan, maglisod ta o bayba sa iya ha. Tungod kay, dili magiging sa mga tagbasta katong dili niya kaila. So, amo ka lang siya gi-monitor. Pag niya, amon ta siya kung ano niya ka ng dakpag siya in flagrante. Karon kay migawas lang siya na dili man apor, I mean, sa color code ba? Gilimod sa suspect nga iyang gigamit sa droga ang nadawat nga kwarta gikan sa social amelioration program. Apan aminado siya nga namaligya siya. Sumala niya kalisod ang nagtulod kaniya nga himuon kini, ilabi na nga di pa siya kabalik sa iyang panginabuhian isip barista. Napagos na jud ko tungod sa ka reset jud mo ba? Gikasuhan na og paglapas sa Dangerous Drugs Act ang suspect. Roxana Revalo, ABS-CBN News. Magpabiling ubos sa General Community Quarantine ang Cagayan de Oro, Sugod ug Mang Adlawa. Tungod niini, wa mausab sa mga ipatumang preventive measures aron mapugnan ang pagkuyanap sa COVID-19. Nagapatrol Rod Bolivar. Nagkaroon po ng diskusyon ukol dito at kahapon nga po. Gianunsyo sa Malacanang kagahapon nga magpabiling ubos sa General Community Quarantine ang mga lugar sa nasod nga giklasipika sa Interagency Task Force nga low-risk areas sa COVID-19. Lakip sa mga low-risk areas ang Tibuok Region 10. Ang Metro Manila, Laguna, Cebu City lang karon ang gipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Samtang kahulatan pa nga magpagawas og minal nga guidelines ang IATF sa mga pagpatuman sa GCQ, sa Cagayan de Oro magpabilin ang status quo kung walay mausab sa mga kasamtangang pagpatuman karon sa syudad. Sama sa pagsuot sa face mask nga anaa sa pampublikong lugar, pagsunod sa social distancing o pagbitbit sa barangay exit pass kung mamalit o panginhanglan nun sa panimalay. Beginning midnight tonight, status quo ta. In other words, kung unsa ang regulatory framework as of 11:59 tonight will still apply sa 12 o'clock midnight and onward. Kung duna may dugang establishmento o negosyo nga tugutan sa IATF nga mga bre, siguruhon gyapon sa lokal nga kagamhanan nga ipatuman ang basic preventive measures sama sa mandatory wearing of face mask, cough etiquette o physical distancing. Samtang gibutyag sa City Health Office nga nagnegatibo sa COVID-19 ang 17 ka close contact sa 21 anyos nga taga Barangay Lumbya nga nagkasakit og COVID-19 og nakabsan sa kinabuhi. Natapos na ang ilang quarantine prescription, most of them kagahapon, no? May 14. Naiuban na lang pipila na nang kabuok nga hangtod karon adlaw, that is why natay 14 nga due today for our PUMs from close contacts. And this includes our healthcare workers in NMMC. Una nang nagnegatibo sa COVID-19 ang kapin 70 ka mga personahe sa Northern Mindanao Medical Center nga nag-atiman sa pasyente ug ang 2 ka personahe sa Oro Rescue nga niresponde sa aksidente nga gilambigitan sa pasyente. Rod Bolivar, ABS-CBN News. Konting tulong na kaalaman, kapamilya. Alam niyo bang ayon sa World Health Organization, may tamang paraan ang paghugas ng kamay na makakatulong sa ating makaiwas sa sakit? Una, basain ang kamay. Siguruhin sapat ang sabon para sa buong kamay. Kiskisin ng sabon ang inyong mga palad. Sunod naman ay ang pagitan ng inyong mga daliri. Ipatong ang kanang kamay sa kaliwa at kuskusin.
gawin din sa kabila. Pagdikitin ulit ang mga palad at kiskisin. Pagkatapos naman, ang likod ng mga daliri sa magkabilang kamay. Hanggang sa makabalik sa palad gamit ang paikot na hagod. Dagdag lamang po, makakabuti ring sabunin ang ilalim ng ating mga kuko, lalo na kung mahaba ito. Huwag din kalimutang sabunin ang ating wrists o pulsuhan. Pagkatapos ay banlawan ng tubig. Tuyuin ang tuwalya ang kamay, gamitin ang tuwalya pang sara ng gripo. Isang beses lang po dapat gamitin ang tuwalyang ito. Dapat tumagal ang buong proseso hanggang sa makanta ang happy birthday ng dalawang beses. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala. Iligtas po natin ang Pilipinas sa COVID-19. Gisog din na sa probinsyal nga kagamanan sa Llano del Norte ang pagtest sa mga frontliners gamit ang rapid test sa 44 ka mga frontliners sa ospital sa lungsod sa Baluy. 5 niini nagpositibo sa test. Nagapatrol Roxanne Arevalo. Gisiguro nga walay makalusot sa checkpoint ug pagkuhag body temperature diha sa boundary sa Iligan ug Baluy, Lanao del Norte. Busa gataas na ang linya sa masakyanan nga gikan sa Lanao. Apan kinahanglan nga tagsa-tagsa nga ma-check ug ma-disinfect ay hatugtan nga mosulod umuagi sa syudad. Ning bag-o gianunsyo ni Governor Imelda de Mapuro nga 5 sa 44 ka frontliner sa ospital sa Baluy ang nagpositibo sa rapid test alang sa COVID-19. Programa sa probinsyal nga kagamhanan ang pagtest sa mga frontliners. Gipailalom dayon sa confirmatory test gamit ang PCR o polymerase chain reaction. Ang maong mga frontliners dali-daling gidala sa atong isolation facility nga mao ang old Kapatagan Provincial Hospital para maobserbahan og matagaan og insaktong pagtagad. Sa pagkakaron, ang Baluy Provincial Hospital ato pakining gipasirado og ang tanang frontliners ato kini silang gi-quarantine. Sumala ni Dimapuro lakip sa ilang gihanay nga programa ang contact tracing sa mga dunay close contact sa mga nagpositibo sa test. Hangyo ni Dimapuro nga dili maalarma og mutuo sa mga dili kumpirmadong impormasyon. Nanawagan kini nga ipadayon ang social distancing, saktong paghugas sa kamot, pagmask ug pagpuyo sa balay kung walay importanteng tuyo. Ubos pa ang Lanao del Norte sa general community quarantine. Roxanne Arevalo, ABS-CBN News. Gipasagaan na gasong libel si Cagayan de Oro Mayor Oscar Moreno sa babae nga iyang giakusang maoy nanawag og nisumbong batok kaniya sa hotline 8888. Nagapatrol Rod Bolivar. Gisang-at milyon na fake abagnot sa City Prosecutor's Office ang reklamong libel batok Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno kagahapon. Si kabagnot ang konsultant sa Kapitolyo sa Misamis Oriental nga giakusahan ni Moreno at sa press conference sa City Hall nga maoy nanawag sa Government Complaint Hotline 8888. Aron musumbong nga wala gipailalom sa enhanced community quarantine ang syudad taliwala sa local transmission sa COVID-19. Gimakak ni kabagnot nga siya ang nanawag. Ang pamilyang bagay po o pamilyang kabagnot dako kay kaulawan kay dili man good sa isa ka tawo rin yung istorya kumbaga naa magud apil na sa social media over the sa TV nadungog na nakita na sa radyo and then sa akong anak especially sa akong anak kay dili normal sa usa ka bata nga batiun niya ang kahadlok kalagot kapungot sa usa ka tao nga nagbatikos o nagdaot nga rikan ako. Human na pasangin lang si kabagnot usa ka Bernardine Castillo ang nipatimaw sa prensa og niangkon nga siya ang nanawag sa hotline 8888. Sorry ma'am if inanang nahitabo sa call nako maunta walay daotan nga intention. Sorry ako na lang ang mangayod sorry in behalf sa tao nga nagpakalat ana nga audio na nahimo Panginoon o problema sa imuha o nagdala og stress sa imo especially sa imong family. Sa pay reason niya o sa ubang mga tao niya nga magpakabutabungol pagpabagyot sila nga aduna na ganit tao ni apekta. Hangtod karon wala paghihapon nagpagawas og pahayag si Moreno o iyang legal team kabahin sa gisang-at nga reklamo. Rod Bolivar, ABS-CBN News. Voluntaryong nitabang ang usa ka pribadong kumpanya sa Bukidnon
aron ma-disinfect ang mga pampublikong lugar lakip ang city jail. Tumong niini nga malikay sa sakit nga COVID-19 ang publiko lakip mga preso. Nagapatrol Joe Yekeg. Gamit ang kaugalingong sprayer truck, gilibot sa taga Dole, Philippines ang City Public Market, bus terminal og enhanced screening area sa Malaybalay City Bukidnon aron mag-disinfect. Kinina ang ikaduang higayon nga voluntaryong nagtabang ang kumpanya aron malikay sa sakit hilabi na sa COVID-19 ang publiko. Ila kaning gamit tanan, ila kaning mga personnel tanan, naka-complete protective personal protective equipment tang ilang mga personnel, no? Kompleto ni sila tanan sa mga gamit, no? Mga sprayers, mga chemicals tanan-tanan. Walay gasto ang city ani tanan-tanan kani gi-donate tanan sa effort and equipment and effort sa kan Dole, Philippines. Lakip sa ilang gi-disinfect ang city jail aron malikayang mataptan sa virus ang mga preso. Gi-disinfect nila ang jail by quarters nila ang pag-disinfect, ipagawas ng mga inhabitants sa mga preso sa isa ka area, gi-disinfect nila and then ipahulat og kadyot and then ang next area na sa hantod na disinfectanan ang the whole BJMP. Dugang ni Flores nga nisaad ang kumpanya nga magpadayon sa ilang voluntaryong pagtabang isip ilang paagi nga malikay sa sakit ang publiko. Joey Akyak, ABS-CBN News. Kaunting tulong na kaalaman, kapamilya. Alam niyo bang ayon sa DOH, merong proper cough etiquette o tamang paraan ng pag-ubo upang makaiwas na manghawa sa iba? Una, palagi magdala ng panyo o tissue. Gamitin itong pantakip sa bibig at ilong tuwing umuubo. Kung abutang walang dalang panyo o tissue, maaring gamitin ang manggas ng inyong damit o ang gitnang bahagi ng inyong braso, katulad naman ito. Lumayo sa mga tao kapag ikaw ay umuubo. Huwag dumura. Itapon ng maayos ang gamit na tissue. Palaging maghugas ng kamay pagkatapos suminga o umubo. Gumamit din ng alcohol o hand sanitizer. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala. Ligtas ang may alam. Stricto nga impulsar sa Iligan City ang pagsuot sa face mask kung mugawas sa balay. 10,000 pesos ang ipahamtang nga multa sa mga malapason. Nagapatrol Roxanne Arevalo. Walay mausab sa gipatuman nga executive order sa Iligan City sa Mayo 16 bisan og daghang parte sa nasod ang ipailawom na sa modified general community quarantine. Sumala sa City Information Officer Jose Pantuha, ipadayon ang pagpatuman sa social distancing, mga checkpoints, color coding scheme o ang nakaschedule nga paggawas sa mga residente. Busa abiso niya nga dili magpataka og gawas og mang-adlawa ang mga establishmento nga pangkalingawan lang dili sab tugtan nga magbukas. Ang mga senior og minor de edad bawal nga gawas. Ingon man ang mga utility jeep mo obserbar sa mga kondisyon aron tugtan silang mga masahero sama na lang sa pagbutang og tabil nga magbulag sa ilang mga pasahero. Sumala ni Pantuha mausab lang ang gipatuman nga executive order kung bawion o is set aside ni Mayor Celso Regencia ang EO. Apan tungod wala pay kasiguruhan nga luwas na ang syudad sa sakit nga COVID-19, ipadayon kini sa lokal nga kagamhanan. Some of the neighboring municipalities and cities, like for example in Cagayan de Oro, the Department of Health declared that there is local transmission. And then the other day, the Llano del Norte also declared that there is a positive. So that's why, dili ingon nga kumpiyansa paghapunta, no? Sumala ni Pantuha lakip sa panghingusgan sa LGU ang pagsuot og mask nilang mga mugawas sa ilang balay. Dakpon sa law enforcers ang mga masapon nga walay mask. Pagsunod lang sila sa balaod, ma'am, mas maayo kay haron dili ato makuha ng aklate nga sakit. Sumala niya dili ibase ang multa kung kapila na nga opensa kung dili multahan gyud og 10,000 pesos. Roxana Revalo, ABS-CBN News. Gingusgan karon sa Provincial Agriculture Office sa Misamis Oriental ang pag-apod-apod o binhi sa lubi. Tumong niini nga matabangan ang mga mag-uuma nga ma-rehabilitate o mailisan ang mga karaan o di nagapangunod ng mga lubi. Nagapatrol Joey Akeg.
Gidawat sa mag-uuma nga si Angel Ojas nga taga poblasyon hasaan ang kapin 60 ka seedling sa lubi nga libreng gihatag sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Office. Mapasalamaton si Angel tungod kay aduna na siya matanom nga dekalidad nga klase sa lubi para sa iyang usa ka ektaryang luna sa barangay San Nicolas. Pinakadako na tabang naka minus lugar ko sa cost lugar sa pag-acquire sa similya. O sana din nakabil kong pinakatsada na klase na similya para sa lubi. Usa lang si Angel sa mga mag-uuma sa Misamis Oriental nga nakabinipisyo sa 15,000 kabini sa dwarf coconut nga gipang apod-apod sa pagro. Sumala ni Provincial Agriculturist Jose Apollo Pakamalan, tumong niini nga matabangan ang mga mag-uuma nga makatanom og bagong punuan sa lubi ug mailisan na ang dili gapamunga. Nga tining mga 30% sa coconut plantation sa Misamis Oriental nga ngayon nang i-rehab. Marihab tini pinagi sa mga dwarf coconut sa panagtambayayong sa Philippine Coconut Authority Region 10 o sa PCA sa Davao. Ginatagaan kita o mga seedlings. So kini bahin-bahino na to sa mga mag-uuma nga gusto nang mag-rehab sa coconut plantation. Tumong sab ni ini nga matabangan ang mga mag-uuma nga adunay kakuhaan puhon ug panginabuhian. Atong target nga maka-rehab kita og mga 10,000 to 20,000 hectares within the next 2 years, no? Kay gusto sa atong gobernador nga kumpletong kining rehabilitation, labi na katong mga mag-uuma, mga gagmay mag-uuma nga gusto magtanom usab og lubi sa kabukiran. Sumala ni Pakamalan nga sugod ba munga ang dwarf coconut human sa tulo ka tuig. Lakip sa mga lungsod nga naapuran og binhi sa lubi ang Hinguog, Balingasag, Lagunglong, Villanueva, Opol, Alubihid ug Lagindingan. Sa mga buot makakabot sa libreng seedling sa lubi, mamahimong mutawag sa hotline sa Pagro Misamis Oriental o kahamudangat sa ilang opisina. Joey Yakyak, ABS-CBN News. Usa ka quarantine university ang gimugna sa usa ka magtutudlo sa Madrid, Surigao del Sur kung asa ang mga netizens ang mga estudyante niini. Laraw niini nga makabaton og kalingawan luyo sa krisis ug makatabang sab sa mga frontliners sa probinsya. Nagapatrol Charmaine Uitan. Bisan og bakasyon karon og nakasinati sa krisis tungod sa COVID-19, apan aktibong misalmot ang mga estudyante sa gimugnang quarantine university sa social media nga nagsugod niya itong Abril 8. Ang magtutulong si Maurice Tahonera ang principal sa universidad nga nakahuna-huna sa pagmugna niini. Sama sa usa ka tunghaan, dunay adlaw-adlaw nga assignments ang mga netizens nga estudyante sa Quarantine University sa Madrid, Surigao del Sur. Tumong niini nga makahatag og kabibo ug mahimong aktibo ang mga residente samtang gapuyo lang sa mga balay tungod sa krisis sa COVID-19. Dinisab makita ang creativity sa mga estudyante. Isip kong something na maghatak kong kabibo sa mga tao while staying at home. Okay. Tapos mo ito mga, sa akong mga challenges ang gihatag, ang una mo mga Miss Academic ni Primero Ma'am, dayon, niklik ng academic, then after pila kaadlaw, nag-shift ko sa murag sa mga katawanan. Mas niklik siya maayon. Og tungod kiniklik ang mga assignments, daghan ang ipaabot og mensahe nga sila mo dunar og kwarta para premyo. Rason nga sa mapilian ng mga netizens, makadawat silag premyo sama sa pagkaon, groceries, load o cash. Nalipit po gumamba kay nakatabang ko sa kaon nga panahon nga na mingaw kayo ba tapos at same time, nahimo siya mam na bonding sa pamilya kay maintra man ang mama pagpapagtabang sa ilang bata. Usa si Mark Anthony sa mga estudyante sa Quarantine University ug nakadawat na Subshag Award. I'm just happy nga, mapahappy kong iba na tao. Overwhelming kaayo. Especially ka nang nailang mga comment na talipay sila tungod sa amo. Diyang nagsaulog sa Mansory ang Quarantine University na itong Mayo 8, mitanyag silag saya o mihatag pa og pagkaon sa mga frontliners. Nanghatag sab silag hygiene kits alang sa mga inmates sa Cantilan District Jail. Og migahin silag panahon ng mga apod-apod og mga relief packs sa mga pamilyang galisod sa lugar. Nagtuo ang magtutulong si Tahonera nga luyo sa krisis nga nasinati karon, daghan paghihapon ang mga individual nga gustong mutabang sa labing mga nanginahanglan. Charmaine Awitan, ABS-CBN News. Hinumdumi mga kapamilya nga aron malikay sa sakit sama sa COVID-19 atong batasanon ang paghuga sa atong kamot. Magsuot og face mask inig mogawas sa balay. Sundon nato ang physical distancing ug ang pinakaimportante ang pagpundo sa balay.
Ug mao kadto mga balitang impormasyon nga among natigom sa mas salapad nga pagpatrol ug sa malasakit sa matag usa, matud nato ang pag-asa. Daghang salamat, hangtod Lunes, maayong gabi, dalay gunang Dios.